Mga residente sa usa ka bahaunon nga sitio sa Subangdaku, Mandaue nang hinaot nga mapadali na ang proyektong pag-riprap sa bahin sa ilang sapa. Kini aron kalikayan nga maapektuhan sila kung dautan ang panahon. Si Nico Sereno sa report. Nabisi sa pagmasa ug pagbuhos og semento kining mga trabahante. Sila ang contractor sa DPWH sa Riprap ug flood control project sa may Mahiga Creek. Inay sa naandan nga stone masonry o riprap, revetment ang gibuhat nila sa dapit. Buot pasabot, ang base ni ini, sheet pile o puthaw, dayon semento ang ibabaw. Gisiguro nila nga mapatasan kini aron proteksyon kung mubaha ang lugar. Dili na mo lapas. Mo kuan lang siya, mo taas siya pero dili gid siya ingon nga sama sa una nga musulod gid sa mga balay ang tubig. Itong nakawanan na trap siya sa atong sheet pile, sa atong foundation. Usa sa mga aspeto ni ining gitrabaho karon nga flood control project dinhi sa Utlanan, Subangdaku ug Barangay Mabolo ang pagpahigayon sab og dredging niining bahin sa sapa. Pagpalawom kini niining waterway aron kalikayan kun do na may makusog kaayo nga uwan nga sagad magdala og grabing pagbaha sa mga komunidad palibot ning maong lugara. Matod sa mga residente sa sitio Marna, Subangdaku, problema gyud ang baha sa ilang dapit kung kusog kaayo ang uwan ug musuyla ang tubig sa sapa. Mao nga nalipay sila sa proyekto nga kun mahuman proteksyon na alang sa ilang mga kabalayan. Nanapoy Riprap. Digo na sa Riprap gibutang ba niya. Straight naman dito padong sa padong. Kutoban to kung kusog Kung naadi diri di gimatugkad. ang baha sa una. Oh, sa una. Pero kaning yani sila naning proyekto katabang ani sir. Dako kay katabang ay. Uban ni Clans Gabutin, Nico Sereno, Balitang Bisdak.